kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa Pasko, mabatyagan na gayud kini sa Dakbayan sa Mandawi. Subsub na ang pagpreparar sa ilang Christmas display sa City Hall ug sa Plaza. Ani ang report ni Nico Sereno. Paspasan ni mga personnel sa Department of General Services sa Mandawi City ang pag-andam sa ilang Christmas display. Nagkadaiyang mga atraksyon ang makita. Ang presidensya gipalibutan na sa mga Christmas lights. Makita sab ang 17 meters nga Christmas tree sa kilid nga bahin. Tungod kay 50th year charter anniversary sa syudad, gold-colored ang Christmas tree. Samtang ang Heritage Plaza di sab magpaawahi sa lain-lain nga mga dayan-dayan. Gikan sa higanteng Christmas ball nga gipalibutan og mga lights, ingon man higanteng gift box. May daw tunnel sa Christmas lights usab nga ilang giandam alang sa mga musuroy sa dapit. Amazing Mandawi no atong plaza, even though gamay, but then it's full of mga decors nga makahatag sa kalipay nila sa Pasko. Isag way kwarta, happy nga mo standby din sa atong plaza. Sa Disyembre 2 pagikatakda ang opisyal nga pagpasiga sa mga Christmas display sa City Hall ug Plaza. 3 milyones pesos ang gitagana sa syudad alang sa mga dayan-dayan ning panahon sa Pasko. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.